display na ko dari guys. Kay lumpia kay ganahan mga lumpia. Kay ginisang talong. Nay tay humot kayo nga utan, saya. May kay na siya. Na sige tawid. Yung alaga sa ulan na sila guys. Dako na. So nahurot na tayo guys ha. Haman. Lapag amping. Sa daghang kadtong salamat guys kay 7:30 guys nahurot na gang sidaan ako kumahaw lagi hinja. Gitukuran og 2x2 ni si Jakay. Nalusno na magud ni. So ang gihutan pud diri sa punuan ja. Apo ning hutan pud ning kuan. Sin kay kalamba-lamba lagi ni si Jas kasag kadung hangin. So mamalit pa di ko og alambre kay hanis ang palibutan og alambre so temporary sa haning wire man ni hanggita baat guys. Suligon pa kadto ning wire. Kay ugma tumba ni guys wala tay ma tindahan dani. Kay maligi guys mag-prepare lagi ta kay nalikon ni kasug nga bagyo. Malayo ra ta. So diyan na guys nakapalit dai mi dining galon ng mga buslot so mani among himuog kaang. So na ako dali ning duty sang amo guys kay ning tag ligsik guys na wa na mahinuon pud. Madyo magtrabaho dari kay bugnaw. Murag wala wa na mang taligsik guys pero ngit-ngit gyapon ang langit. So mani hanggi pamalit guys niya ni. Kay kanis ja nindot siya kay di na mabuak. Kaya kamo mga kaang dari guys nga buak. Kasi magan sa kuan, iring, iro. Nawa nga buak ko. Nawa buak na sila. Kay kuan na sila kanang dili na kay mabuak. Daghang kay mga kaang dari nga buak. So mas nindot man na siya kay kuan. So bahalag labad kayong guys pero na okay naman nung ninom kong tambal. So na ako daris ang amo kay kuan ja kanihan ni sing gisig dari guys na Chinese bamboo ni siya. Ano sang gisig na kay kuan. Yan na ako nabuhat na. So pinturahan para na siya guys og puti. Para di sa mahalata nga kuan ba galon. Kani utruhunon pa pili na sa guys kay kuan na nanguan na nindot man sa basa kuan matarong na siya og balhin. Guys ang tagaktak ang singot ang wa na dyan niyang paak sa lamok. So mana yung nabuhat na mga to siya mga kuan ugma na pud kay hapon na kuan naman kuning rin guys mga alas 2 na kay undang naman taligsik.
Daghang kadto kog mga balhinunon kay nangakuan. Sa ganihan nakabuang-buang ko kay na tumba na siya. Hala si Tiki, Tiki. Utik, alitik. Utik. Tik tik tik. Utik tik tik. Utik, itik itik itik. Utik, itik itik. Utik. Utik guys man sila ga. Wa pagali ko human. Ano maning utik kog si bulanting oga. Utik. Utik. Among gwapa na mo utik. Among gwapang utik. Oh, among utik ka cute. Naghanan bag una pud ni siyang adapt guys nga utik. So po kahuman, ha? Mo na siya ang gipang kuan ja kani mga pinutlan hada ni guys, pa di siya ipang seed. Seed pa ni na siya na. Okay, arong managhan ang atong tanom ha pa ni siyang seed. So ugma na mag-seed ko ugma guys. Jadi naghang mga gipang tanom nga kuan nga buhi na. Manawag pa di ko usab ni na nabuhi na maghang tanom dito sa puhol. Napo ko gipang seed diha nga mulberry. Agi na jagahang mga gikandas buhol guys na nabuhi na. Namatay ang uban. So, ano isang gidaghan og tugso kay nay mamatay, nay ma kuan. Ayan, nakabuhi naman yung una naglimang nga bunga na kaso lang nalagi may mga alaga dari mang saka-saka saka-saka ni among alaga matayag duha. Kaya nabuhi na ni. So po pahuman guys. Kani naglingin kay nga gamay nga lingin. Una gibaligyan ko ani dako ani te 30 gyapon di ako. Hi guys, madong adlaw. So na day tayo nangka guys. Nay naghatag na og nangka guys, taga Santander. Check out ko niya ni Lender daw. Asawa siya sa among panday sa una guys. Karang tanong isa. So halos ang gihimay kay magluto ko og biko nga naay nangka. Para katamis. So bukalma na ning one guys. Palit ko og pilit. Magluto ko biko. Medyo na naman guys makabayad tas bill sa kuryente ug tubig. So mapagitang magbayad guys, mag-bill na po. Sus, grabe na. Mga buhi jud ta. Duga mo adlaw guys, gahigda jud ko kay kuan nagpahilot lagi ko. Pag humanog hilot, nato na nakit na ang kalawasan. Naglabad ang uo, nagsakit ang likod. So ano isang gihimay kay kuan. Sindag kaon. Lati Easter guys, ang daghanay nga niya. Ang teknik ko dani guys, mukaon kag nangka, di ka mo inom og tubig. Warang lamia guys, kay arang ka tamis.
Madang agra po ning liso. Grabe yung sigagwan ganiha. O, ni tao! Yung bunga naghangkuan dari guys. Nawa, nag-uwan guys. Yung ngit-ngit gyapon na. Itum gyapon ang langit. Yan, yung bunga na guys. Oh. Ang liar ah. Ang palayang bitin. Isi. Dali ra magunda siya mabali. Tugnaw akong mga mingming. Mainit naman ming. Pero muuwan mo init lagi. Naligsik na pod. Ang mingming nas kawas oh. Gusa gaduyan. Lahi din is guys, di ang buwak ang mukuan ani. Kaya nangadyo ko dito sa bowl guys. Di buwak kanang nadi sa liso mo liso dai ni. Ano mga liso ba? Lagi di ah. Ano siguro liso ba na? Kani jang liso. Kani siya oh. Liso na si Jaman na siya mo. Turok. Pero na ako'y gisida ni katong gidanas buhol. Ano na siguro ni ilan na sa imo turok ra na. Di ganahan ko na ning panakuan. Kaya magpadaas pro rami nga na guys. Yan malunggay oh. Wala na uto na mga malunggay kay ni si pangadyo. Hidot kayo sa butterfly. Agay. Tuwa na po si bulanting. Nangakana mo po dito oh. Bulanting nga karon ha. Ay naman ang numero guys kay ning uwan. Kani magugay ho ni sagi. Ano asa ni siya moagi. Awa oh. Na siya murag. Sarap to. Di ayo. Mga saghas. Ayong tulog lang duha oh. Oh, ning tunga na pud adlaw guys, ni init na pud. Yung tadtawad mo bagsak na pud ang uwan. Diyan na di koy kuan na rin guys. Kana ako nang panghakutan na kanang juta na kay magseed naman ko uguan talong or madtura ko sa agriculture ba para mangadyo ko seed. Awan niyo. Bunga sa pinatre. Ang jagahang gidagi kan sa buhol guys, nagi tanom daris kahoy di ah. Kani sunog sa init. Kani ang katong pinangadyo. Ako din siyang tarungan guys kaya ako di tarung. Lasig mamatay. Ako ng baatan. Kani isa oh. Kana dancing lady man na pero ang orchids na bilin. So na ko style guys oh.
karon nang isabit. Kuha na ni siya battle sa 7-Up. Kay mobitay ra na siya diha. So ang ipagawas na kay rong mauwanan. Ayan, nakikara ka dog gabi-gabi guys. Nakakuan sila, nalipay sila ba kay ni uwan. Okay, Sprite guys kay maghimo kog usa po dari. Yan. Guys kay naligsik na po dos gawas. Naligsik na po ka. Dari ko sa saksakan dia. Saksakan sa cellphone kay na lubat lang ang cellphone. Aron dali agad mo lubat ng cellphone. Manang isip ka mag video mulakaw ko guys kay ang dali ka malubat. Unsa salamat ikadun ng tanan amping o gampo tang tanan guys kay nalagi kuan unos-unos na ngit man sa gawas. Kuan ganihan ning taniag dan ta to ni ang daglamdag na ligsik na pud. Naligsik nga Pagka mingaw kanang magluwang po guys basta ngani bitaw nga panahon ja di may kumpleto daris bay ba wala kristal ja maglupo ko dito sa jahang boarding house kay ningin man to des niya yung adlaw nga na ako ni magputol sa lang kahoy kato may kahoy lagi nga dako sa ilang room dito ba ja madlip ba ko kanang may mga bagjo ba ja dako ba ja kadtong kahoy wala di ko makatug guys so maganahan ako ni kristal ba nga Lord palayo dyan yung taon Lord kay laway nalagi bagjo ja ning chat di ay karon buntag ingon nga cancel lagi lang klase ron lagi pud tanan man gi-cancel ang klase karon adlaw ja gubanda ri gipang hapdiran ja among ang lugar sa dali sa Cebu ang Uslubre wala na cancel ang kuan klase nagkalase gihapon diha bisag kadug hangin ug uwan. Pero depende ram po sa una guys sa magbagyo-bagyo gali sa Manila pa mi. Kasugdig nga uwan ay mga bagyo ingana ja di ba taw i suspendi ang kanang klase. So, kita na naman jay magbuot nga ginikanan nga kanang di na lang nato pa eskwelahan natong anak kay di nato sure kusog hangin diyan na sa eskwelahan. So naara jud nato guys sa eskwelahan man ako bitaw sa una gagmay pa nas ni kuno si Kristel sa karon na dako na kay kuan man gihapon ko kanang problema gihapon ko kanang di ko makatug mo gabi kanang bipuro jud ko matug ampo jud ko sa Ginoo nga ipalajo taw na mga anak ang mga pamilya palajo tang tanan nga sa mga wala lagi atong panahon karon na nga mabaling bagyo ngit-ngit man ang panahon sa gabi street man dyan uwan gabi way undang-undang ranik suga sa malipay pud lagi pud ta kay mo uwan maka pananunta kay ang balak di guys pananon ko og utanen at usang amo tus likod tas likod pud daris bahay kay na may mga tanom diha mga kuan magtanom kog sikwa dala na ko sikwa diha sa kapunuan bisag sa kapunuan guys daghan mga dunag bunga saba ag piso kay nanapi sige pamiso lagi nanapi daghan mga piso guys kanang bantam sa ganahan mamalit bitaw daghan kadto piso na dari jahan na putong ajuhon tong ilahang baybay dadto kay giunos lagi agahapon tindahan dadto guys hapon gi panghektan lagi kada gilid kay itong kasada bisag sagado ang hangin dadto labi nang imagin truck na maglihik man to tukuran na to sa dos kay di lagi maka lihik si Papa Idi guys kay agi na pong kamot hindi lang ipakita na sa kamot guys na nga samad na pud mga dani mga katusang nga tanan duha na dya kakamot na nga samad pati dyan duha katiin pero medyo na okay na siya guys sa kuan na ganag mga samad kay sige na sa gunaran og bayabas murag na okay na daw mga gabi naghamanag
Punad sa bayabas kay wanang kuni palit tong cream kay arang mahal guys ang cream. Tag 400 ja arang gamadra sa nga tanan kas arang butang. Di man nimo mabutang ang tananan kasi na. Di nimo mabutang ang tanan ay isang samad guys kay arang gamadra ka og cream sa tag 400 manang naghumanag-hunad sa bayabas og itong panyawan ang paagahon asang butangan og kanang alubira. Kanang alubira kay tambal mo muna sa sama guys. Kanang alubira ang butangan og kanang oil or lana sa lubi kay tambal mo pud na sa unang panahon mga samad ka mga lana raman nga na pang tambal. So naglana ko mayang gibutang dadto sa alubira. So mayang gibutang siya mga kamot ug tiil kay sobra man ka dry ka dun siyang panit ba nang minsan nga na okay siya sa alubira o kadtong lana sa lubi may hanggi kuskus mo tong alubira nga may hanggi pang overnight ni dyan na okay na ado idang mga samad guys kaysa mo palit ko datong cream nga grabe mahala guys pero epektibo nun tong cream og kuan guys kanang mopalit ko og kanang distros may ang ipanghugas panghugas sa tiil og kamot. So di ha ipakita guys kay kuan dira na ipakita mga aduna kanang mapagas na jud tanan. To na ni do nas kuko dari oh. Kuko. Sabado pa kang ati ron ngiti ka diha. Yung tapad mo nas dante dari guys. Dili na kay ipriso na ta. So moro to guys, ampi ug kamputan tanan guys. Love you all.